yawa man day ka. Pila sa atuwa diri ang gasulti aning buang-buang mga nya kinira bang buang-buang mga kapaglaom kay high-tech na biya kay karon para dili kayo sakit, di ba? Gago makadung tagago karon kay high-tech naman kayo para dili kay sakit may ingon gagerts man ka oy, di ba? Gagerts man ka oy. Oh, di ba? Yang uban musulti yawa man day ka. Pero karon kay high-tech naman kayo para dili kay sakit. Yawords man kayo, yawords oy. Mga kapaglaom pareho ra gyapon. Be careful with your speech because you can kill someone. Okay? Naay warning ang Ginoo. Moingon tawa magkapatay pastor oy. Uy, tanawa. Mga kapaglaom padayon og tan-aw karon kay basig biktima tanik. Matthew 7 verse 21. Dili ang tanan nga lagingon kanako Ginoo makasulod sa gingarian. Always remember that. Ay di kita magsalig mga kapagli. Yes, God save us from the penalty of sin, and that is justification mga kapaglaom. And now it is sanctification time. It is a process mga kapaglaom. Kining pagkabalaan mo nang kada adlaw mga kapaglaom, muduol gyud tas Ginoo, okay? Kay dili gyud tanan. Kay basig nagsalig na tangal, bautismuhan naman ko, sure ng langit mga kapaglaom, dili ang tanan. Like I always said mga kapaglaom, ikatulo na gining gabi Matthew 7:21, dili ang tanan nga magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingarian. Kaya nga naman, importante nga ito masabtan mga kapaglaom. That is why tonight and this week, ang hangyo ni Soponias mao gini, pangitaan ninyo si Yuba kamong tanan nga mga maaghop sa yuta o nagtuman sa iyang mga tulumanon. Pangitaa ang pagkamatarong. Pangitaa ang pagkamaaghop. Tingali. Okay? Tingali basi padiay pagataguan kamo kita sa adlaw sa kasukot ni Yuba. Why mga kapaglaom kay base sa tuang pag-searching anang kamatuoran ug pagkamaagho pag mga kapaglaom nga maingon ta memorize na ako kanang speaker din na medyo na wala-wala maganis teksto ako memorize na ako na abanig na gikan sa Genesis padulong sa pinadayag basig na mga tao magabase day sa tuang pag-search mga kapaglaom instead nga atong ipasiga ang suga sa Ginoo aton inong iduslit sa uban. Okay? Bantayan natin ang mga kapaglaom. Busa, let's go to the third topic or kanang gidumtan sa Ginoo. Let's begin mga kapaglaom, okay? Number 3, hands that shed innocent blood, okay? Hands that shed innocent blood. In other words, murder or pagpatay mga kapaglaom. Kamot nga nakapaula sa inosenteng dugo. Uy, kuyaw kini mga kapaglaom. Ato ning hinahinayon karong gabi para masabtan yun. If murder is a cold-blooded, premeditated ending of another person's life, kitang tanan yun magkaingo ako murder man gani na imong topic karon Pastor Brian, I will raise my hand and I will plead not guilty kay wa pagyud ko'y wa pagyud kapatay. Siguro ang uban pa nakapatay na ko pero langaw or lamok ra gyud. Pero tao, cold-blooded, premeditated, kanang giplano yun. Wa gyud ko ana, so meaning okay ko ana. Wa ko gidumtan sa Ginoo. Wala ko anang 7 or 6 or 7 kabuk nga gidumtan sa Ginoo. Okay? Siguro mga kapaglaom, wa tagyod ana. So unsa man gyud ning tapika gini karong gabi. And so, Proverbs 6 verse 17 speaks of hands that shed innocent blood. Blood mga kapaglaon kining dugo dire is inosente. Dili buot pasabot nga kining dugoa walay sala apan kining dugoa wala pa nakahimog capital crime kanang karumal-dumal na krimen which would warrant death. Okay ha? So kining atong topic karon dili na ingon nga wa mo ko kapatay tao pero dili ni buot pasabot mga kapaglaon nga exempted na taani. Kay nga naman atong padayunon unsa di ay ning shed innocent blood. Pastor, is it about abortion? Okay, mga kapaglaom, I will not talk about abortion tonight. Okay? Sa lahi ra siguro ng mga speaker siguro, but tonight I will not deal on abortion. Nga naman, there is more to the issue
than just about abortion. Okay? Dili na ko na kay ngano tinuod kay inusinting blood ba giputo kinabuhi ang ato ang iula mga kapaglaw nga nanas taguang kan ginikanan, pero I will not touch on that. So kung namin pangutan na lahiya na siguro nga pastor ato pangutanon na mga kapaglaw, I will not talk about that. So kung mayong kita innocent blood dili abortion, so basig patay-patay gini ni pastor. Enya kiwa pa man jud kapatay, exempted yung gwali. Change channel na lang siguro bata. Mga kapaglaom, padayon og tan-aw karon kay basig biktima tani. Okay, let's proceed mga kapaglaom. Atong pasabtan na when it comes to murder, naagi balaod ang Ginoo. Exodus 20 verse 13. Ingon pa niya, you shall not kill, or thou shalt not kill, or in other version mga kapaglaom is, you shall not murder. Ayaw pagpatay. Kasagara sa akong ginabible studyhan dito sa Kaputian District, mga kapag. Oh, by the way, I would like to greet sa tuang mga simbahan dinas Kaputian District sa way pabor-pabor mga kapaglaom. Na-mention na nako itong duha kagahapon nga akong i-mention din, katanaw gini sila yun. Lower Kaputian, Upper Kaputian, and Sunshine Church. Mayong gabi ka natong tanan dina. Ang uban, ako na i-greet ang sunod ako. Ugma pa. So, mga kapaglaom nga nagtanaw karon diri, please tutok kita. Kaya nga naman, klaro kay ang Ginoo sa Ginoo, you shall not murder, or thou shalt not commit, thou shalt not kill, okay? Thou shalt not kill. Ayaw pagpatay. Ang pangutan na lagi, kiwa lagi kung kapatay lagi. So, ato ni Sicilion mga kapaglaw. Naay warning ang Ginoo. Moingon tawa, magkapatay, Pastor Roy. Uy, tanawa. Tanawa ha? Kining kasuko, unsa di ay ni. Kinabitaw mapungot ka sa tao, isig katao nimo, sulod sa iglesia, sulod sa balay, kauban sa trabaho, bisag kinsa na naitambag ang Ginoo diri, warning ang Ginoo. Matthew 5 verse 21 and 22 mga kapaglaom. Versikulo 21, nagingon diri, you have heard that it has been said of the old, you shall not murder. Isa gitawa yung kapatay. However, naapay mas lalum ana mga kapaglaom. Ingon pa diri mga kapaglaom sa verse 22. Whoever murders, ako padayonon, whoever murders will be in danger of the judgment. Verse 22. But I say to you that whoever is, angry with his brother shall be in danger of the judgment. Kinsa tong suko sa iyahang igsoon shall be in danger of judgment. Isa karon sa mga taong wa nakapatay. Daghan kita. Pero pila diri sa tuwa karon mga kapaglaom nga naay gidumtan, naay gikasukan. Okay? But I say unto you, whoever is angry, suko sa iyahang igsuon karon, ginapetisyonan, ginadaot sa social media, mga kapaglaom, it is equivalent to killing that person. Mga kapaglaom, giwarningan tas Ginoo. Naabatay, nganong diri ra man gyud ta mga kapaglaom nga care group. Nganong di man ta sa uban, kay nga naman, basig gidumta natin, ginadumta. Okay ra ko diri sa ako ang comfort zone. Hayahay ra kay ko diri. Diri lang ko kay kung dito ko, kay, di jud ko ganan. Kanang tawhan na, murarabag yun, balaan yun. Ambot na lang yun. Naabay tao mga kapaglaom, bisag manguyab siya, maimbierna na ka. Doon na ba'y tao nga imuhang bisag anino niya, masuko na yun ka. Kanabitang tao nga na bisag way gihimo sa imuha, gidumta na nimo, suko yun kay kana niya. Mga kapaglaom, remember, it is not through hands, mga kapaglaom. Ang atuang pagpatay, physical nga pagpatay, pinaagi po di ay kasing-kasing. Number one is anger. Now, mga kapaglaom, kabulok ko, nga naagyuta aning mga panahunan ni. If you have this anger to someone, mga kapaglaom, pangitaon, sa tambag ni Soponias 2:3, pangitaa karon si Yuba mintras si kaplagan pa. Why? Because gustos Ginoo nga tanggalon ka ng anger, kanang kasuko. Now, mga anak, do na batay gidumtan sa tuang pamilya. Suko makakakang mama. Suko makakakang papa.
mga papa, mga mama, suko pabaghata sa atong anak, kinagbutbuot o pagpagpakasal. Nga dili gusto sa ato ang pamilya. Pero ang babae po, kikiotro pong babae po siguro, di yun po ganahan, kaya nga no, di po yun, ingon pa na, di yun matulon ang batasan. Unsaon na lang nato ni, igsoon, find time to reconcile. Why? If you have that anger, unsa ko no? You will be in danger of judgment. Mga kapaglaom, suko pa lang na. Ha, tanawa. Let's go. Jesus made it clear that murder is committed not only with the hands, but also within your heart. Sa atong kasing-kasing ang pagpatay igsoon. Higala. Di na nato tagdo ng tao, di na nato pasakyon, di na nato tarungan og serbisyo. Siguro ga-dorm di na sa imuha, o sa baka ga-village, o ga-puyo sa inyong balay. Pero tungod kay suko kay ka, di na nimo maltrataho na lang nimo, tungod kay suko kay ka. Di manggani makita mga kapaglaom, pero gadumot yung kagyod. Mga kapaglaom, you are in danger of committing murder. And ang delikado ra ba yun? Ato ni padayon na ito, unya na ang delikado ikson. The basic principle that underlies God's hatred of shedding innocent blood is our sinful tendency to injure others. And it is possible to commit this sin with the heart as with the hands. Okay? Gibalik-balik mga kapaglaom nga ang kasuko pwede na to. Nga mahimo igsoon, wala gyud kamot, pero kasing-kasing pa lang, gidumta na to, pagtanaw pa lang niya, di gitaganahan. Now, mga kapaglaom, ikaduha, hatred, kining kalagot. Okay ha? Kaganina, kasuko, kapungot, kini karon kalagot. Hatred is a connected sin which often arises from anger. Mao ginagid. Sumpay gini siya gyud. Kay kung naa kay kasuko, ining tanaw nimo ng tawhana, agay! Nako. Hatred mga kapaglaom. Unsa maning hatred, okay? Atong tanaw ng mga kapaglaom, ingon pa sa Ezekiel 35 verse 5. Ingon pa mga kapaglaom, because you have an ancient hatred, you have shed the blood of the children of Israel. Tungod kay karaan na kay ng imong pagdumot. Na ako'y nabasa sa video, mga kapaglaon, nakita ang video din sa Facebook. For 60 years, tungod kay doktor siya, mga kapaglaon niya, doktor niya, gitambalan ang anak. And pero na problema, kinamatay gid ang anak. Piting sukuas, mga ginikanan. For 60 years, mga kapaglaon. Katong nga Dr. Piting mahaya giniya nga nung gidawat niya. Kay nga naman, suko kayong mga parents, and these parents, mga kapaglaw, for 60 years, nagdumot gid siya sa maong doktor. And then that, takitaan mo siguro ito ninyo sa Facebook, mga kapaglaw, nga nangayo gid siya sorry. 60 years later, nagtagpo gid sila, mga kapaglaw. And ingon pa niya sa doktor, katong tiguwang nga doktor, niluhod gid siya. Atubangan sa mga ginikanan, o ang ginikanan nagliluhuray, mga kapaglaw. Ingon pa niya, murad kog na ibtag tunok. Mga kapaglaom, do you have hatred in your heart? Kinsa ang imong gidumtan? Okay? Is it your church pastor? Is it your church officers? Imo bang boss? Imo bang mamagpapa? Nga gibiyaan, nagbungkag na hinuon mo? Kinsa ang imong gidumtan karon mga kapaglaom? Ang imo bang uyab nga nilangitag lain? Imo bang gidumtan ang imong kaugalingon kay wala gyud ka nakapasar? Kung pagkatsayanga jud kay sa yun, nabay usahay mga kapaglaom nga ngato ang hatred at sa kaugalingon nga magmukmuk tang ngano mo jud ka. Igsoon, God said, hatred springs from anger and it's also murder, mga kapaglaom. And so, number 3, mga kapaglaom, anger, hatred, and then kining kaibog. Kining envy, mga kapaglaom. Ingon padre, envy similarly is closely connected in Scripture to murder. Nga naman, ingon pa sa Galatians 5 verse 21. Atong basahon, mga kapaglaom, sa dihang nasuko ang mga igsuon, sa dihang envious or nasuya or naibog ang mga pagpangibog kining nasuya gyud ang mga igsuon ni Joseph sa iyahang mga brother. Ang brother ni Joseph ngadto sa iyaha di ay mga kapaglaom sila itabo. Gituklod sila, gibaligya siya. It was almost, actually, ang plano gito nila, patyon gito nila. But because of one brother, mga kapaglaom, ingon pa niya, ayaw po patya po. Grabe po kayo po ni kakrimin po. See, tanawa,
ang kaibog nila ni result into killing unta someone. Mailanggani nag-intervene ang ginawa because God is in control. So mga kapaglaom, envy, kaibog, mo result into killing someone. I don't know kung pwede na ako nang mamention katong nahitabo dito sa Kidapawan, mga kapaglaom. Gi-adapt siya nga bata, and then pag-adapt siya, na ilan na niya, gusto siya nga siya na lang yun ang mahimong anak yun. Pero adapted na siya, ka nagipa-eskwela lang sa usa ka teacher dito sa Kidapawan. So gihimo niya mga kapaglaom, I don't know if it's okay nga to tell this to you, iyag yung gipatay ang maong real nga anak para lang yun siya isipon. Just imagine, because of envy, mga kapaglaom, makalilisang ang gihimo. I hope tanggalo nato ng kasuko, hatred, and number 3, mga kapaglaom, which is envy. Okay? Kanang kaibog. Tanawon siya nahitabo. Sa kaibog ni o kasuya ni Cain, ngadto siya igsuon nga si Abel. Kaya naman, nag-ampo sila, like I said nga the previous nights, mga kapaglaom, gipahalad sa Ginoo. Ingo siya ka magbutbuot, man yun ko, pare-pareho man yun. Nga ni the best, ako man haguan And so, mga kapaglaom, dito na siya. Kaya gitubag si Abel sa Ginoo sa iyang halad. He was envious nga Ginoo, ayaw biyag ko kaniya, pakaulawi. Tubag ka, puntaw ni nga kuha. And because of that, mga kapaglaom, you know the result. Cain killed Abel. Or Abel. Pirti gining pataya giniya. Mga kapaglaom, envy could result and may result sa kamatayon sa usa ka tawo, mga kapaglaom. But remember, sa kasing-kasing palangdaan na nagdumot na ka, na nakikalagot, please, mga kapaglaom, undangon nato ni. Kung unsay gihatag sa imuha sa Ginoo, kung unsay gi-provides Ginoo sa imuha panalangin, mga kapaglaom, let us be contented. Dilita ang kabantay mo namin ito sa ikanapulo nga balaod sa Ginoo, mga kapaglaom. Ayaw pagpangibog sa asawa sa imong isig katao. Dili na siya abot adultery, mga kapaglaom. Kaya nga naman, tuan naman tong ayaw pagpanapaw. Unsa din ang kaibog sa asawa, sa balay, sa anak ng babae, lalaki, sa mga trabahante. Kanang kaibog ba nga, uy, si mami, uy, mami, ang silingan na to, nagpariban lagi, dadi, nagpariban lagi smaring, magpariban po ko, nasuya na ka, nagpariban, niya, kiway kwarta niya, kay gusto nyo kagyan, sige na lagi, para magwapa po ko po, nagpariban po, mahal biya po ng riban, tag 2,000, siguro na, tag 3,000, wa, may kwarta, mga kapaglaom, nangita na lang yung tao ng bana. Nya, for example, ang iyang anak ko, may mo violin, dari, si Undo, si Inday, ato po ipaviano, ipaviolin po. Inya, kiwa lagi kwarta, bahala na. Mga kapaglaon, magkadipo-dipo tao ng bana. Magkadipo-dipo ang pamilya because of envy. God said, ayaw pangibog because that is part of the 10 Commandments. Mga kapaglaon, unsaon man it is a heart murder. Okay? We can be guilty of murder in our thoughts. Sa ato palang una-una, mga kapaglaom, makapatay na ta pinaagi sa tunguna-una. 1 John 3 verse 15, everyone who hates his brother is a murderer. Okay, ato na ginanggi klaro ha. Ang pagdumot, mga kapaglaom, susama sa pagpatay tao. Pagdumot palang daan. Di nakakatarong og hatag sa iyaha og kining pagtagad nga tarong. Kaya nga naman, imo mo namang gidubtan. Kung mahimo pa, laglago nimo sila. Crab mentality, kaya nga gidumtan lagi. Next, number 2, we can be guilty of heart murder in our speech. Sa tuang pagsulti. Tarawa ni magkapaglaom. Babe, balik ka to, kisa to nakapatay, wala no. Pero tanawan pila sa tuang nakasultian Matthew 5 verse 22. Whoever says to his brother, Raka, shall be in danger of the council. Kabulo kaon sa Raka, mga kapaglaom. Raka is wise-sod ang utok, empty-headed. In other words, kwanggol. In other words, pila sa ato adri makaingon sa itong higala, sa anak baka, sa imong asawa, tanga man kay ka, gaga man kay ka. Ay, sorry, kung pwede ba isulti dire. Mga kapaglaom, naapa in English na idiot. Okay? Idiot.
shall be in danger of the council. Ang pagsulti diay, ang pagpahinaway diay, ang pag-insulto mga kapaglaom sa atong isig katao is equivalent to murder. Be careful with our lips mga kapaglaom. Labi na karon na pagisumpay diri, and whoever says you fool, buang manday ka, shall be in danger of hellfire. Pila diri sa tua makasulti, nakadungog, nasultian na ng raka, kwanggol, maingon pa'y usahay nga, sa man kay utok bulinaw man kay ka. In other words, gamay ra gyud imong utok. What nimo na gamita imong utok nimo? Pila sa atuwa diri ang gasulti aning buang-buang man ka. Nya kini ra bang buang-buang mga kapaglaom kay high-tech na biya kay karon. Kana bitaw para dili kayo sakit, di ba? Gago makadung ta gago. Karon kay high-tech naman kayo para dili kay sakit, maingon ta gagerts man ka oy. Di ba? Gagerts man ka oy. Oh, di ba? Yang uban musulti, yawa man day ka. Pero karon kay high-tech naman kayo, para dili kay sakit, yawords man kayo, yawords. Oy, mga kapaglaom, pareho ra gyapon. Be careful with your speech because you can kill someone. Okay? Nato isa ka Papa Igsoon. I hope wala ni hitabo ha. Example ra ni, pero nadunggan ako mga kapaglaom. Ingo pa siyang papa kini uli ang anak mga kapaglaw bit-bit og 3/10 nga kining papel sa gikan sa klase 3/10. So pertig yung dugmukan gis kasing-kasing hadlok sa siyang papa niya ingon sa pa sorry jud kaya ba 3/10. Pertig sa kuwas papa ikaw tanga man kay nga bata ni kay kaon-kaon pag gasto-gasto ba ka tanga man yun nimo oy. Mga kapaglaw giluom sa bata. And then, pila ka mga simana, mga kapaglaon, naitabo lang gyapon. Niingon na gyud ang papa, yun, di na gyud yung tanga, buang or bugo. Niingon na gyud ang papa, may tag-untag, hipuso na kas Ginoo. May tag, mamatay na lang ka. Wa man gyapon ka mapuslan, kaon pa ka. Kabalo man kapaglaon ningon papa, pa, kabalo bagat, dugay na ko nimong gipatay. Asya kang papa, gano'n man. Katong gisultian ko nimong tanga or gago, di na ko ganahan yun mong kinabuhi. Higala, be careful with your speech. Bantay-bantayin ang imong baba. Kaya nga naman, bisa pag 1 million nga dump truck nga sorry, di na gidna mo balik mga kapaglang. Be careful with our words. Kabantay mo nga nang naatay ngipon, ang ngipon nato, koral sa ato ang dila. Kaya bubigay na ganin ng dila, di na ginabisang pagbutang-butangan. Sorry kay, sorry, wa na ginay sorry. Once it's done, mga kapaglaw. Whoever says to his brother, Raka Kwanggol, shall be in danger of counsel. And whoever says, you fool, shall be in danger of hellfire. Na, ang kana day musultig, buang ka, dauban na is Ginoo. Naputoy kanta diri sa Hope Channel nga isugba sa impyerno, makalilisang. Mga kapaglaom, like I said, ang atong precipice ani, dili ang tanan nga nagtawag ka na ako, Ginoo, makasunod sa langit. Kaya gano, ang uban sigig sulti ani, buang man ka, buing man kay ka, oy, gagerts man kay ka, oy. Mga kapaglaom, be careful with your words. Let us try our best. Nga ato na ginang, before nato na iwitik, atong paningkamot. Kung nakasulti na ta mga kapaglaom, let us try to resolve now. It is never late. Ngano, tungod kay naminaw kas mensahis Ginoo karong gabi. I hope nga magbag-o ta mga kapaglaom. Unsa pa gyud dire? Pero ang pangutana ni pastor, ngano malagis Ginoong Hesus? Sa Matthew 23 versikulo 7, ningon malagi siya, kamo nga mga buta nga buang. Uy, kuya po nga Ginoo no? You blind fools, which is greater, the gold or the temple that makes the gold sacred? Kung dili pwede mo sultig buang, ngano si Jesus isulti malagi? Mga kapaglaom lahi ang meaning ani. This is not about an insult kundi gipasabot sa ilaha. Nga napuno na gyud ang Ginoo mga kapaglaom. Sa mga Pharisees. Okay? Tanawan ninyo na unsay context aning istorya dire. Nakasulti ang Ginoo ni is because asa may mas labaw na dito ingon pa nila kung oath mo o mag-promise mo, i-promise sa bulawan. Kay mas importante yung bulawan yung Ginoo nga. Asa man importante? Ang bulawan or kining ang templo nga gisudlan sa bulawan? Kay nga no, ang mga parisiyo lagi mga pagkaron ingnon, mga hipokrito kayo, mas importante yung bulawan kaysa gisudlan sa bulawan. In other words, mas importante ang butang kaysa ang Ginoo mga kapaglaom. Ingon na Ginoo pastilang butaha gininyo. Now, akong isulti to defend, dili na to defend
Jesus. But Peter said, "For this you were called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow in His steps." So sa ito, pag resulti si Ginoong Hesus, mangingon po sa buwang, musulti po ta, mga kapaglaw tanawa. Verse 22, "Who committed no sin, nor was deceit found in His mouth." In other words, pagsulti ni Ginoong Hesus, it was not an insult. It was not because nga na-intention siya ato nga dauton gitong tao mga kapatid, but because to remind them, tanawan ninyo, kay that is foolishness, nga mas labaw ang bulawan kaysa, mas ang binuhat kaysa nagbuhat. That is foolishness. Why? Because in of ourselves, mga kapaglaw, wa gid tatuwagid. Ginoo ra gyud ang tanan. So mao ni mga kapaglaw, we will be guilty of heart murder in our writing. Tanawa, kabalo mo siya nahitabo atong kang King David. Nagsulat siya kang Joab. Ingon pa niya, uy, nabuntis na mas Bathsheba. Nga naraban ni Bana di, ay, ingna nga si, sulat din siya mga kapaglaw. Ingon pa niya, set Uriah in the forefront of the hardest fighting. And then draw back, ibutang si Uriah dito kay sundalo man ni Haring David para lang yun mamatay mga kapaglaom. Ingon pa niya, ibutang sa tubangan katong yung gahi yung kayo katong lisod kay nga laban, and then atras mo gamay kay para matigok yun. Limang ka na, writing ra ganito. Kinsa ang nipatay, ang kalaban may nipatay. Pero para sa Ginoo mga kapaglaom, you are an accessory to the crime. David committed crime, and it is death mga kapaglaong ipapatay niya si Uriah. So heart murder. Mga kapaglaong bantayan nato ni. Now, unsaon man gid nato ning mga kapaglaong nga ato man gini mga stressors ra ba gini sila. Kana bitaw mas stress ta. Kining mga tawhana mga whether you like it or not, they are in front of us. They are behind us, they are beside us. How should we deal with them? Nakoy prinsipyo nga atong ihatag mga kapaglaw, which is found in Matthew chapter 5 verse 41. Kining second mile principle. Napadiri mga kapaglaw ng isulti diri. If someone forces you to go 1 mile, go with him 2 miles. Okay, sa Bisaya pa mga kapaglaw, kung naay mo pugos, trawa, pugos. Kung naay mo pugos nimo mo bitbit og usa ka mulakaw og usa ka milya og usa ka kilometro, kuyogi siya duha. Makalilisang mga kapag. Unsa di ay ni kining miles mga kapaglaw. Sa unang panahon, dunay kining kanabitaw kabantay mo ang katong mga drivers nato diri. Naay muhon bitaw sa along the highway. Sa una mga kapaglaw, the Israelites were abused, mistreated, and they were maltreated sa Roman Empire. And so Jesus once said, kung imong tanaw na sa verse 38 mga kapaglaw, you have heard that it has been said, eye for an eye, tooth for a tooth. And so, balos good. But now, God has given us this principle, second mile religion. Unsa di ay ning second mile religion? Katong kabantay mo atong highway, mga kapaglaom sa highway na ay muhon din na nga yellow. Kanang kilometer, km, something number din na. Kana sa unang mga kapaglaom, mao po na po sa unang panahon. Nga, since they were mistreated mga kapaglaom, ang mga Israelhanon, dapat mubit-bit yun, gibutang yun sa balaod, nga mubit-bit og isa kamilya. For example, imagine ninyo mga kapaglaom, padulong ka og Davao. Ang sundalo padulong sa Cagayan. And then, gadali kasi mong trabaho ni mo, kay basi ma-fire na ka, sakay na ka, niabot ang sundalo, ups! Mura maghudiyo ka. Bitbita daw ning bag daw. So, what mahimo mga kapaglaom kay reklamo ka, sir, malita ra mo ko sa Hope Channel, say, ako ra ba speaker ka raw, shh, ang balaod, sir, ang akong anak, sir, gikalintura, sir, please, shh, ang balaod, wa kay mahimo, kay gibalaod igson, and so wa kay mahimo, mubaktas yung ka og 1 mile, inigbalik nimo sa starting point, 2 miles na magibat. Pero ingon na Ginoo, no. If someone forces you to go 1 mile, go with him 2 miles. So meaning, duha na mo na baktas, pagbalik ni mo sa point of origin, upat na mo na baktas. So everyone's like, ha? Mga kapaglaom sa gingon si Ginoong Hesus, kung naay mo sagpa ni mo wala, itaon ang, ha? Itaon na po ang tuo. Kung naay mo sagpas to, itaon ang wala. In other words, kung naay kawato ng imong cellphone, dapat mo yung, ay, asa to nangawat sa cellphone, bitbita ning charger, nakalimot ka sa charger, asa to nangawat. In other words, mga kapaglaom, God wants us to do or to go the extra mile. Unsa di ay ni ato ni Sinsiliyon, mga kapaglaom. Ingon padre,
You have heard that it has been said, you shall love your neighbor and hate your enemy. There are 4 abstract nouns nga atong tun-an karong gabi when it comes to second mile principle. Unsaon man yun nga di kita makapatay sa kasing-kasing. Di kita yung mga stressors ato ang palibot. Atong sundan mga kapaglam. Verse 44, it says, I say to you, love your enemies. Bless those who curse you. Do good to those who hate you. And number 4, mga kapaglaom, pray. Okay ha? Love, bless, do good, and pray for those who spitefully use you. So, unsaon man din mga kapaglaom. Now, kung naay first mile, do na gyud po'y second mile. So, unsa man ning first mile? Ang first mile, mga kapaglaom, pitigin daghan king ganahan, ana. Everyone wants to be on the first mile. Kaya nga naman, mo to'y hayahay nga kinabuhi. Kaya kanang first mile, mga kapaglaom, hayahay kina. For example, kung imuhang birthdayhan, imuhang haranahan sa alas 4 is ang imuhang ninong nga sigig hatag sa imuha, nga sigig panalangin kanimo, basta ka moingon gani ang elder, oy mangadto ta dito kay si Mr. So-and-so nga to ang haranahan. Tanan gyud mangadto kay nga naman ay grabing kaon din na, buutan ra gyud kay na, manghatag pag ginagkwarta. Tara mangadto ta. Unsang oras ta mangadto elder? Alas 4, ingon pa dili alas 4, alas 3 gyud na. Kaya nga naman, kabalo nga nay kapalit. That is first mile. Pero moingon gani, ang atong haranahan, ugma, or ang ato ang iampo, iapil na tos pagampo, kinsa man elder, si brother so-and-so. Hagay si brother so-and-so, katong nanumbag sa ako ang anak, si brother so-and-so, katong nikawat sa ako ang manok, katong si brother so naunsa di ay, nganong ampuan man to, kituwa man sa ICU, tra, mag-ampo ta ninyo. Ang say ampo nimo, moingon dahil mga kapaglam, Ginoo salamat nga na ICU rin. Mirisi rin totohana. Mga kapaglaom, that is second mile. Tanawa, unsa dining love, do good, bless, and pray, mga kapaglaom. Unsa ng first mile o second mile? Kanabitang balay na to mga kapaglaom nga hayahay kistanan, that is first mile. Pero ganig, mao ni atong puy-an na to, alimuot man kayo, di na lang yung kuan eh. Mga kapaglaom, tanawa. Number 1, love. To love your neighbor is the first mile. Daghang kang ganahan na. Kanang neighbor bito nga makasabot ra po, tagaan na to, inununan, mubalos puro biko. Ha, kana, tagaan na dito, kabalog yung ko, balusan kita na yun, tagaan na to, tinapa, ang balik niya, chicken joy, kana. First mile na mga kapaglaw. But the Lord says, to love your enemy is the second mile. Mga kapaglaw, nabakay gidumtan karon, nabakay kasukan karon, nabakay gikaibugan karon nga kasinahan, mga kapaglaw. Remember, it is equivalent to killing. Remember, love your enemy is the second mile. God said, Jesus said, if someone forces you to go 1 mile, go with him 2 miles. Mga kapaglaw, to love your enemy is the second mile. To love your neighbor is the first mile. Mga kapaglaom, kinsa kaha ang second mile nimo karon? Imuha bang asawa? Imuha bang asawa nga bisag gihalutuan na nimong lami kay nga sudan, lami kayo nga inununan, unsa pa nimong giluto din na pagkaon niya. Uy, unsa man ni daddy? Unsa man ni mami o baka ikaw, mga kapaglaom? Unsa man ni asa man ni tani sa samal gyud siguro duol ba taron sa upol, duol ba tas dagat ron? Kay mura lagi perting parata ni sudanan eh. Mga kapaglaom, who is your second mile? Is your pastor your second mile? Is your church your second mile? Mga kapaglaom, to love your enemy is the second mile. Tanggalon na to ng hatred. Tanggalon na to ng anger because God doesn't like that. Because it is killing someone inside your heart. Mga kapaglaom, bless. Dirita. To bless those who bless you is the first mile. Yes, gipanalaginan ko, gitagaan ko ni mama karong bag-ong sapatos, gitagaan ko ni daddy o ni papa o bag-ong pantalon. Unsay mo'y sugo, akong himuon. Mga kapaglaom, to bless those who bless you is the first mile. But, to bless those who curse you is the second mile. Ay, kalisod mana, Pastor. Number 1, to love your enemy, diha ta hinuon, and to bless those who curse you, perti man ang lisura, Pastor. Wa ba'y hayahay nga kinabuhi na ng kalibutanan eh? Mga paglaom, isa daw sa kamot kinsay gustog hayahay. Ha?
Kasi gusto gayahay. Isa sa kamot, mga kapaglaw, ganahan ka gayahay. Istorya diri mga kapaglaw mo. Ingon panikon. Katong hayahay ba gusto gayahay? Ingon dito sa kabalo ba mo istorya ni Tomas? Oh, Tomas mga kapaglaw. Ingon sa teacher niya. Oh, class, anong gusto niyo paglaki niyo? Anong gusto ninyo paglaki nyo? Ingon din ng mga teacher. Ikaw, Pedro, anong gusto mo? Ingon ni Pedro, ma'am, paglaki ko po, gusto ko maging engineer para makatulong sa kapwa. Uy, very good. Ikaw, Maria, ma'am, paglaki ko, gusto ko maging nurse para makatulong sa kapwa. Uy, very good, very good, very good. Ay, ikaw, Juan, gusto ko po maging doktor para makatulong sa kapwa. Uy, very good. Ikaw, kining, saan Janjan. Ma'am, gusto ko po maging engineer po para makatulong sa kapwa. Uy, very good. Ingon na isa ka, Tomas, ikaw, anong gusto mo paglaki mo? Na is Tomas, hunok-tok niya, ha? Ma'am, paglaki ko po, gusto ko maging kapwa para hayahay. Igsoon, God wants us to live in the second mile. Remember, to love your enemy is the second mile. To bless those who curse you is the second mile. Next, mga kapaglaom, do good. To do good to those who do good to you is the first mile. And to do good to those who hate you is the second mile. Mga kapaglaom, sakit ba nga ato ang iampo ang atong isig katao nga nagdumot pods tua? Sakit ba nga ampuan nato, atuan, bisitahan, care group, ang atong mga kaigsuunan, nga wagyo, tambong-tambong pod, sige magay pangdaot sa iglesia. Mga kapaglaom, to do good to those who hate you is the second one. If someone forces you to go 1 mile, go with him 2 miles. That is God's requirement, mga kapaglaom. Next, ang ikaupat, praying for those who pray for you is the first mile. Peting naghanay gid kayo magkapaglabi nagnaay mong crush, labi nagkanamitong don't worship kanamitong sa buntag magampo, labi na magkamping-kamping hinaay mong crush, inspired gid ka. Pero pag tanaw nimo, hagay na mo ni atong kauban, mo ni atong iampuan nato usa ka istorya mga kapaglaom. Ato ni basahon ning praying for those who despitefully use you is the second mile. Nato usa ka istorya mga kapaglaom sa usa ka babae. Nangayo nang huram og kasi ni nakadungog pa sa silingan niya nga nakadawat og pera padala bagikan sa abroad. 15,000. Uy, sa pag makahulam yung kanig 200 pesos. Ano sa nugtog sa, sister, please, pwede ko maulam og dosi pagtanaw, portahan mag. Uy, lo, insa dali. Nasi ko no silingan na to ba? Unsa daw ingon pa sa abana po. Manghiram na siya 200 daw kay iyang anak nang gikalintura. Ingon pa bana, ayo, di ra man kabalo mo bas, di kabalo mo bayad. Ingon sa, sister, sorry kay dili gyud ko kahatag sa imo. Bago ra gyud mi nakapadala gyud og sa amo ang kwarta dito sa mo anak sa kolehiyo. Sorry jud kayo. Ingon pa na, sister, please, gikalintura gyud 39 point something yun. Please, 200 lang. Di man gyud magkapaglaom. Perting mohuya gyud niya kisradan. Uy, paghuman mga kapaglaom, ni uli siya pitik ampo na Ginoo, tagay jud ko mirakulo. Uy, ang Ginoo kay mo panalangin man gyud. Labi naghungot kay imong pagampo bitaw. Napanalangin na igsoon. 10 years later, ang katong babae nga wagi pahulam, napanalanginan sa Ginoo, ni daghan ang panalangin na himong dunya, daghang gisakinan. Usa ka gabi nanuktok mga kapaglaom, ang iyahang silingan, deja vu mga kapaglaom tungod kay ngano? 10 years ago, mautong babae nga wa nagpahulam og 200. Nanuktok. Inya kidato naman kaysa, dili na sa sister, dili na ter, kundili, dili na Marie, kundili, madam, kidato naman. Madam, uy, sounds familiar, looks familiar. Unsa man? Ang ako, ang bana, na siyo, pahulma kong 500, pahulma kong 500, kay makaadto lang ko, wala dyan ko'y kwarta. Ikaw kaigsoon, 10 years ago, waka gipahulam. Perting antos nimo. Unsa ka ang imong himon? Pahulmog 500? Sige daw, i-type daw sa inyong Facebook, magpahulam ko, or maingon ko, gabar na. Sige daw, i-type daw mga kapaglaom, unsa imong reaction. Pero kabalo ba mo, unsa yung gimo? Mga kapaglaom tungkol kinakabalo siya sa second mile. Ingon siya, sister, sige. Nakadumdum ba ka sa ko sa una? Di natin ka pa inumdum mo. Lagi, 10 years ago, what yung ko nakapahulam sa imo. Sige karon. Pahulmon tikag 500, tagaan tikag 500, pakapinan panakog 500, 1,000 ang yatag. Ayaw nag-uli. Why? Mga kapaglaom perting lipaya, kaya nga naman, nakadungog siguro to siya sa mensahe karong gabi. Mga kapaglaom, kumusta kata? Nabatay gidumtan, gikasukan, mga kapaglaom, gikaibugan, nga mo ni makaresult sa tua, palihog,
tulutimbango na to karong gabi because it is equivalent to killing, mga kapaglaom. Why? God wants us to live in the second mile. Always remember, mga kapaglaom, second mile means to swallow pride and abandon self-interest. Second mile means to be slow to anger and quick to forgive. What else? It means to rise the instinct above the instinctive desire to strike back balos part. Pero kung second mile na gani, maingon na lang kita, ato na lang gina itugyan sa Ginoo. Kaya nga naman, second mile means to live by grace in the face of the unfair. Mga kapaglaom, please remember this. Listen this, kanang nadina sa mga, hear this, ka mga nagminaw sa mga radyo. If you view this Christian journey as an easy life, then I am afraid you are living the wrong life. Nganong magpapikto mo ka na pa sa bahala na sila. Magdumot, bahala na sila. Kanya-kanya bitaw kinabuhi, kikaluwasan. Mga kapaglaom, if you view this Christian journey as an easy life, then I am afraid that you are living the wrong life. Kaya nga naman, if it is not demanding, then you are not living right. Because this is a second mile religion and this requires us to love all and to persevere. Mga kapaglaom, ato ang hinumduman ang kinabuhi nato. Always look at this. Tunlon nato tong garbo, hinayon nato ang ato ang kasuko, mga kapaglaom. Kung naamang ganilamin, kay balos, mo lang yun. Ato na lang yung Ginoo na lang yun, ang grasya na lang yun sa Ginoo, ang bahala nila, mga kapaglaw. May God bless us all this wonderful evening, mga kapaglaw. And I pray nga karong gabi atong hinayan og tanggal ang kasukos tong kasingkasan.